Mipasalig ang mga operators sa mga modern jeepneys nga sila ang mupalit ug muapod-apod sa mga personal air purifiers kay alang ra gihapon kini sa kaluwasan sa ilang mga driver. Mipadayag usab sa ilang pag-uyon sa maong protocol ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Ang dugang detalye ihatod ni John Fredson Granada. Taliwa sa mga pagsaway sa pipila, apan ang mga transport operators, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ug bisan ang mga opisyali sa dakbayan sa Sugbo, uyon sa pagsulob og air purifier sa mga driver ug mga konduktor. Giuyunan usab sa transport operators nga sila ang mupalit ug hatagan gayud nila og personal air purifiers ang tanan nilang drivers ug konduktor isip dugang nga proteksyon ilabi na nga bisan kinsa ang mosakay sa mga pampublikong sakyanan. Nag-check na may gahap BA kinsa to mo ang pwede ma-orderan sa online sa kanang purifier para mag-order na may para sa mga 12 drivers and 12 conductors. Kung if naapag yung additional nga purifier, at least ba makaharang sa virus nga musud sa ato ang lawas, especially sa mga driver nga daghan jud kayo sulod ang bus, daghang pasahero, so additional siya nga makatabang. Gawas sa mga transport operators, gisuportahan nila ni LTFRB Regional Director Eduardo Montialto ug Cebu City Councilor Joel Garganera ang mandatory nga pagsulob sa personal air purifier sa mga driver ug konduktor. They should also invest in this because in order to navigate this pandemic, you have also to be smart, and technology is one way where we can also be at par with the virus. Atol sa meeting nga gipatawag ni Gobernador Garcia sa mga modern jeepney operators kaniadtong Agosto 17, iyang gipasabot nga anha gayud sa mga pampublikong sakyanan kasagaran mokatap ang virus. We do not read the negative criticism, but we are in the appreciation of her strong leadership and her love to the Cebuanos, especially in the province. Gihatagan og igong panahon ang mga operators nga makapalit og personal air purifiers alang sa ilang mga drivers ug konduktor. Nunot niini sa Agosto 25 na magsugod og inspeksyon ang mga kapulisan sa maong kamanduan. This is a continuing work in progress. We can never really hope to prevail over a challenge that also continues to evolve. So we must also continue to evolve because as the enemy continues to progress and evolve, if we keep on implementing the same old methods, then how could we hope to rise up to the challenge? John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Maukadto ang labing uwahing kalambuan gikan sa lalawigan sa Sugbo. At ang uban pang kasayuran, pinaagi sa pag-subscribe sa Sugbo News Facebook page o YouTube channel. Ako si Paula Mendoza.